Maayong gabi. Usbunako, happy fiesta sa tanan. Viva Señor Santo Niño. Viva! Mga igsuon, ugmang adlaw, Domingo, gitawag kini nga Domingo sa Santo Niño, kon Santo Niño Sunday. Kay ang tibuok Pilipinas magsaulog, duyog sa Cebu o kanato dinis Caraga Region, pinaagi nining Kahimunan Festival sa kapistahan, pagsaulog sa kapistahan sa Batang Jesus nga natao kang Maria nga Berhen ang Santo Niño, atong patron. Pero mga igsoon, kung inyong namatikdan, sa Ebanghelyo karon sumala sa inyong nadungog nga gibasa, si Jesus dili na usa ka bata. Dili na usa ka bata. Siya ang batang Jesus apan mihingkod og nahimong tao. Tinuod nga hingkod nga tao, wa magpabiling bata. Unsa maibot ipasabot niini? Gikan niini makakat-on kita o makat-unan nato karon nga kinahanglan mutubo usab kita mahimong hingkod nga mga Kristiyanos, kanabang mahimutang matured Christians, ug sama kang Hesus, maantigo ug magbaton usab kitag pagpakabana ug paghigugma sa mga kabataan, sa mga ubos ug mga kabos, mga mapaubsanon. Mga igsoon, ang atong debosyon kinahanglan gayud nga mohingkod kauban og uban sa simbahan. Wala na gyud untay debosyon nga buwag sa simbahan, kay peligro unya moibol sa pagkakulto-kulto. Ang atong kadasig diha sa labyog sayaw sa sinulog, mulahos unta pod sa labyog sa atong pagpakabana diha sa atong mga kaigsuunan nga nagkinahanglan, ato ang diha man sa ato ang banay, diha man sa kasilinganan, hugpong banay, diha man sa mga GKK o bisan diin kita nga human community na belong. Mga igsoon, ang debosyon dili unta gyud nga ampo ra. Tinuod, di po na debosyon kung wala ang pag-ampo. Dili na debosyon kung wala po ang pagsimba. Pero dili ampo og simbara. Nay atong gihimo nga mga sinulog, sayaw-sayaw, pagkaanindot, og kini ekspresyon sa atong pagtahod, pag-ilag, paghimaya sa atong patron ang batang Jesus. Ug nindot kaayo. Kining tanan nindot pero dili kini paigo nga kinira. Kun kutob din hira. Unsa man unya ang kalainan niini sa ubang purely mga worldly o kalibutanon ra nga mga buhat pagsaulog kung diha ra. Ang atong pagdebosyon sa Senior Santo Niño mulabaw gyud unta pa niini. Dili pod kutob ra pod sa pagpangayo. Tinuod apil man usab kanang pagpangayo sa mga grasya, tabang,
pabor gikan sa Dios. Tinuod apil dinhi ang atong mga panaad, mga panata, kay lagi naan man sabtay gipangayo, gihangyo, giyangokngo sa Ginoo. Kung buot huna-hunaon mga igsuon, muduol rabadi ay ta kang Hesus, kung doon na una aratay pangayoon o hangyoon. Gani angay manta nga muduol og magampog musimba sa Dios, may pangayoon man o wala, di ba? Kalain basab huna-hunaon nga muduol ratas atong mama og papa o nanay og tatay, daddy o mami, kung doon natay pangayoon nila. Na may pangayoon o wala, muduol gyud ta sa atong mama ug papa, atong ginikanan. Sa unsa mang rason, kay gikalipay nato nga ubanta nila ug kanunay naa sila. Tinuod dili? Amen. Ang tinuod og hingkod nga debosyon, dili gyud kutob ra diha sa pagpangayo, kundili molahos usab sa pagkat-on, sa pagpuyo, pagsaksi sa kinaiya, hiyas, mithi o santos nga gawi sa patron sa maong debosyon. Busa din ning bahina mangutana ta, unsa mang mga gawi o batasan sa atong Ginoong Hesus nga angay natong kat-unon o puy-an, angay natong batunan karon. Ang una, musugyot ko, kinigyong pagka mapaubsanon. Karon na bang panahon na, sus, sayon ra kaayo sa tao nga magpataas sa iyang kaugalingon. Sayon og dali ra ang pagpangaway, pagpangdaot sa uban. Sayon kaayo ang pagpagarbo sa kaugalingon, nga mas labaw siya kaysa uban, at the expense og himuong daot o maot ang isig kaingon. Ako ning balikon, ako naman ni kanunay gisyer si Franciscong ingon niya, and I quote, "Some people are so good in making other people look bad. And that is not a gift. That is sickness. Strong people bring out the best in others. Weak people build themselves up at the expense of others. So be strong, do not be weak." Unquote. Mga igsuon, ang pagkamapahitason dili kinaiya sa atong Ginoong Hesus. Mao gani nga sa Ebanghelyo, kung nadumduman ninyo, gibasa ganina, niingon siya, hangtod mahimo kamong sama sa usa ka bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Mga igsuon, kung walay pagpaubos, walay kalinaw, walay kahusay, kay di man posible ang dialogay, pag-istoryahay, paminaway, musangpot mahinuon ni sa karambula, sungi, bangi, kagubot, away. Kay diha sa diwa sa pagkamapahitason, walay magpaubos, mulahos manggid na sa kagubot o kasamok. Kung wala untay away, sayon ang pagpuyo sa atong gitinguha nga panag-inigsuunay, isip tao, fraternal love. Og naa ang kahusay, na ang kahapsay, na ang kalinaw. Kay lagi angay mapudta magpuyo nga manag-inigsuunay, kay pariho man tang tao, manag-igsuon man ta, labi na diha sa atong pagtuo, diha sa atong Ginoong Hesukristo. Pagka mapaubsanon. Ang lain nga kinaiya na sa atong batang Hesus, mao kanang pagsugot o
ug pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Gani mao ning sikreto nga kita mahimong balaan sama pod sa atong patron, atong Ginoong Hesus. Kanang tinguhaon ba kanunay nga matuman ang kabubuton sa Dios. Kay usahay kung ato lang kaugalingon ang pasagdan, kanunay ta nga maninguha kung unsay ato ang gusto, kung unsay akoa, mao'y matuman, bahala na ng uban, bisan ginikanan di na paminaon, labaw pa ang Dios. Iyang gusto, dili tamdon, dili sundon. Mga igsoon, tungod usab kang Maria ug San Jose nga unang masinugtanon sa balaod sa Dios, masinugtanon sa plano sa Dios, masinugtanon sa damgo sa Dios, walay gutlo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus nga supak sa kabubuton sa Dios. Mao gani nga bisan sama siya kanato o gitintal siya sa tanang paagi, sama nato apan hawa sa sala. Wala siya makasala. Kay nagtuman man kanunay sa kabubuton sa langit nung amahan. Yahweh, sikreto sa pagbalaan. Nagdebosyon mangyud ta sa Batang Hesus ang Santo Niño. Mao ni ang pangutana alang kanatong tanan. Naningkamot ba usab ta sa pagsundog sa iyang kinaiya diha sa pagkamasinugtanon sa sugo sa Dios. Masinugtanon sa plano ug damgo sa Dios sa atong kinabuhi. Dinhi danay dakong papel ang mga ginikanan. Tinuod man dili tanang mga bata musunod maminaw kung may mayan. Pero unsa man lang ang atong pagkaginikanan kung kita mo undang kay dili paminawon o dili sundon. Tingali bisan sa katapusan o hangtod sa katapusan, dili man sab maundang ang inyong pagkaginikanan. Busa, dili pod maundang ang pagpahinomdom, pagmaymay, kay unsa lagi, ginikanan man. Alang sa mga anak, labi na sa mga kabataan, aron pod sila magmatinumanon sa kasuguan, kabubuton sa abahang langit nun. Usa sa sugo sa atong Ginoo, mao kini ato ning maaninaw man sa Ebanghelyo, nga amumahon panalipdan, matutuon ang mga kabataan nga mao ang tinuod nga larawan, images. Sa pagkatinuod, kini mga bata nga niadinhi ug naas gawas, naas daplin sa kalsada, street kids man na sila ug asa man na sila, they are the real images of our Lord Jesus Christ, the Santo Niño, the Holy Child. Mao ni imahen nga dili gihimo sa larawan nga kahoy, imahen nga bato o kinulit diha sa kahoy o gipintal diha sa usaka painting, fiberglass man nga image. Kini ang gitawag mga bata, flesh and blood images of the Santo Niño. Kini sila ang mga kabatanunan o mga kabataan angay nga atong panalipdan, tabangan, amumahon, matutuon, hangtod nga mohingkod usab sila, apil ang ilahang pagtuo sa Ginoo. Matod pa sa usa ka obispo, si Bishop Bacani, ingon niya, true devotion to the Santo Niño is shown in caring for our children and securing their future as befitting their dignity as children of God. Because they themselves
are brothers and sisters of the Holy Child, the Santo Niño, ang Batang Jesus. Amen? Viva Señor Santo Niño! Viva! Happy Fiesta sa tanan.